Ang positibong disposisyon sa kaugalingon ang naghatod sa katapusan sa Proud Cebuana nga milangkat sa top 1 spot sa Medical Technologist Licensure Examination. Ato siyang ibida sa report ni Mark Ridge Abelia. Dili kalikayan nga ikaw pangulbaan ilabi na kung aduna kay buot nga pamatud-an sa imong kaugalingon. Ang pressure sa pagtuon ug kapoy sa paghuwat sa resulta ang pipila lang sa mga hagit nga sagad masagubang. Apan pinaagi sa positibong disposisyon ug lig-on nga support system, ang imposible mamahimo gayong posible. Kini ang gibuhat ni Jency Aguilar Pilapil aron mag-rank 1 sa 7,309 ka mga passers sa Medical Technologist Licensure Examination 2024. Ang 23 anyos nga taga-Barangay Katarman ni Luan, Cebu, proud nga produkto sa Cebu Doctors University. Dili sayon ang nagian ni Jency, makabot lang kini ilabi na nga pipila ka adlaw sa wala pang exam, dakong problema ang iyang giatubang. 5 days before sa akong exam, sir, kay na girush akong lolo sa hospital nga ako ang iro sa ako ang bago nga popping iro kay nagka-parvo. So kato nga time kay na naghilat na jo sir kay wala hapit ang exam niya na say challenge. 2 days before the exam kay na discharge ang iro gikan sa vet, and then ni okay na sad ang situation sa akong lolo, sir. May na lang gipalibutan siya og 32 ka mga iro nga gihulagway niyang stress reliever. Nagbunga tanan niyang kahago ug pag-ampo human nakakuha og passing rate nga 93%. Gihalad niya ang iyang kalampusan sa tanang mga tawo nga misuporta kaniya, ilabi na ang iyang mga iro. Tambag niya sa mga motake pa lang og exam ug sa mga aspiring medical technologist. Kung ako sa dedicate sa akong family kay kanang since day one na jud sila sa ako, sir. And then gina-supporter jud ko nila kung sa man akong decision sa life. Kauban si Clans Gabutin, Mark Ridge Abelia. Balitang Bisdak.